Maayong buntag sa tanan. Ang atong ibanghilyo mga igsoon nagpahinumdom kini kanato nga kinahanglan kita nga maghimo og maayo. Nagpahinumdom kini kanato nga sa unang panahon ang mga tao nagpadayon sa pagpangaon, pag-inom, pagminyo ay wala sila naminaw kang Noe sa pag-abot sa adlaw nga si Noe misulod sa arka, miabot ang lunop og nilumos kanilang tanan. Sa kita mga igsoon kinahanglan ta maminaw sa atong lideres kung unsawan ang gisulti sa atong mga pangulo sa iglesia. Nagaingon diri sa Ebanghelyo nato mga igsoon sa kapitulo 17 versikulo 16 ingon sa nahitabo sa panahon ni Noe mo usab ang mahitabo inig-abot sa anak sa tao. Kapitulo 17:27 nagpadayon ang tanan sa pagpangaon ug pagpanginom ug pagminyo ay hangtod sa adlaw nga misulod si Noe sa arka ug miabot ang lunop ug milumos kanilang tanan. Sa panahon ni Noe daghan ang nagbiay-biay kaniya kay si Noe naghimog arka tuwa pa gyud sa bukid. Usa ang mga tao wala motuo. Kay kinsa may motuo gud nga naghimo kag dako nga barko tuwa sa bukid. Saan paglutaw nato no? Sa ang mga tao gibiay-biay nila si Noe nga lisuan sa pangisip si Noe sa pailang iwa. Wala sila naminaw. Pag-abot sa adlaw nga sulod si Noe sa arka, niabot ang lunop o nilumos kanilang tanan. Sa kinahanglan yun ang pagpaminaw nato sa Ginoo. Kung unsa ang gisulti sa Ginoo kanato pinaagi sa iyang mga pulong ato gining tumanon mga igsoon. Mausab kini ang nahitabo sa panahon ni Lot nga nagpadayon gyapon sila pagminyuay, pagpangaon, pagpanginom. Sala di ay dikon ang mag-inom og mukaon. Dili sala mga igsoon ang mukaon ka kay kinahanglan bitaw mukaon, muinom. Pero kung ang atong pagkaon masobra na ug ang atong pag-inom sobra, diha na mosulod ang sala. Kay makahimo ka na di maayo. Kung ikaw masubraan sa inom, makahimo kag dili maayo sa imong sikataw, magmaoy ka. So diha ang sala, nahimo nato nga sala. Pero dili sala ang mukaon ka sa insakto lang ug miinom sa insakto. Kay ang pag-inom gihimo ang alak para sa gihimo sa Ginoo. Ang tanan nga aniya sa kalibutan ang Ginoo naghimo niana. Busa dili kana ingon nga sala kung kita moinom pero dili sobra. Diri sa kapitulo 29 nag-ingon diri sa adlaw nag-ingon
Mausab unya kini ang mahitabo sa adlaw nga ipadayag ang anak sa tao. Maor gyapon mga igsoon, sa unang panahon sila nag-antos sa kamatayon nga wala sila naminaw sa sulti sa ilang mga lideris busa nahiagom sila. Atong makita diri sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 32, kung ang pakig-away batok sa bangis nga mga mananap dinhi sa Epeso tungod lamang sa tawhanong tuyo unsa may akong mahimo kundili banhawon ang mga patay nan matud pa sa panaltihon nag-ingon ug na mangaon kita kay ugma mga matay man kita. Ingon sa panaltihon kung dili kuno mabanhaw ang mga patay nan mangaon na lang ta magpapura lang tagkaon ug inom kay wa may pulos gyapon ang kinabuhi kung dili mabanhaw ang mga patay, kung dili ta mabanhaw. Mo kana mga igsoon nga nagaingon diri sa kuan, mangaon ta, manginom kay ugma mga matay man ta. Sa ingon siya. Pero giingon diri sa Roma kapitulo 14 bersikulo 17 nag-ingon, kay ang gingharian sa Dios dili pagkaon o pag-inom, kundi pagkamatarong, pakigdait o kalipay nga gihatag sa Espiritu Santo. Ang gingharian sa Dios mga igsoon dili pagkaon, dili pag-inom, kundi pagkamatarong, pakigdait o kalipay. Mao kana ang gingharian sa Dios. Naa ang kalipay, naa ang pakigdait o pagkamatarong. Sa dili ta magpasulabi sa kalibutanon nga mga butang, kundi atong panabihon ang mga langit ng mga butang kay ang kinabuhi dinis kalibutan lumalabay lamang kining atong lawas nga madunot mamatay ta pero ang atong espiritu mabanhaw. Manaingon sa ebanghelyo ni aging Domingo ang karon ni aging Domingo nga banhawon tong kinahanglan nga banhawon. Usa kung pero makasiguro ta mga igsoon kung naghimo tag matarong siguro gid nga tuwa ta sa tuo sa kamot sa atong amahan. Banhawon gid ta kay sa ebanghelyo ni Lazaro ug katong usa ka dato gibanhaw silang duha pero si Lazaro tuwa sa kiliran sa Ginoo ug ang dato tuwa sa habis sa kalayo nag-antos kay init. Ang tanang patay banhawon pero may kinabuhi sa laing kalibutan. Dito muna gingon nga mubalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga patay. Katong nga matay nga wala na banhaw, mao patoy hukman sa Ginoo inig abot sa panahon. Mga matay ta dining kalibutana, madto ta sa laing kalibutan, pero ang dapat nga banhawon tuwa na sa Ginoo katong mga matarong. Pero katong mga sasala adto pa to sa mga kalibutan sa mga patay dito sa impierno. Maghulat pa to sila sa ikaduhang pagbalik sa Ginoo nga mo ang paghukom sa mga buhi o sa mga patay. Hukman sa Ginoo ang katong wala na banhaw kay katong mga matarong siguro
kinahanglan hukman kita sa Ginoo inig abot sa panahon. Unsa man inyong gihimo maayo o dili, kita pagahukman sa Dios sa mga nato ebanghelyo.